So guys, now naglagot ko ron. Naangkot ng trabaho ani nalipong na kuaning kuna na rin magsakyanan guys. Nasaksi man yun si Sir, gisapot ko ron dyan, di ba? Sapot ko driver no nga galimbag-limbag ng agi aning sakyanan. Tarong nga drive ba? Sorry sir. Sang nagkuhan ko guys, nag-seat belt ko pero di makalagot ni ug di pud nimo ni itaon magsigig tutot ning sakyanan ambot nung sa sakyanan di itaon magtutot ning kuan. So kuan aning Patagikan. asa kay tagikan? Unsa kay tatong gatuan ako ka memorize? Tibolo sir. Tibolo? Tibolo. Tama sir, Tibolo to? Yes, Tibolo. Tibolo Cultural Village. Ikaw hinay-hinay lang panagan ba ug mabundulan nimo nang kanang ka motor dia ug mabundulan na nimo luoy kayo. Sir, hinay ako sir. Sorry kay sir ha. Ras kay ka magpadagan nga. Also, Balusong Falls. Gikan pud mi sa Balusong Falls day guys. Lantawan. Ilisdan taning sa kinana o sunod semana ko. Oo. Unsa ba ato ini sir? Magsira ko. Expedition na punta. Unsa may maayo ka na di ko malipong ba? Magsira ko kalipong oh. One sir, kanang Raptor. Pila may kantidad ana be? Mura 1.8 million ra sir. 1.8 million. Oo. Raptor man day na biya 2 million. Nakay 2 million dia sir? Hinay lang panagan bagahi jud kag ulo ba? Kuan sir, nagtuklo siya to sa likod sir. Oy tao dito. Si Sir Sir, hi Sir. Hi. So kuha na kasabot si Sir sa mga guys no. Kuano nila siya, may problema na. Good lang. Goods siya, goods. Goods lang. Mabanggaan ning pasagad ri yung kagliko, mabanggaan mo na. Yay. Football. Mabanggaan mo sira kag katawa, babura kag kuibo. Katawa ko sir kay malipayon ko karong adlaw sir. Ano malipayon man karong adlaw? Aside sa gikapoy ko malipayon ko kay nakalaag na kabanding punta kay ingon man ka nga na-miss na to propa nato nga vlogger. Yes, na-miss yun ako ni guys kay kuan. So gisapot lang yun ko kay perminti na lang ko kabuhion na ning sakyanana ni. Di ko ka po kung ilisdan jud ko ni. Ikaw aka gikabuhian ni Sir? Anad kayo? Anad kay sila ani. Ikaw ang importance sa atong lakaw sa rasyonale. We witnessed the passing of skills from one generation to the other. Skills like cloth making, dressmaking, and tribal dance presentation, and how to dance, and also how to play and musical instruments. And syempre after all these years, after all that, nangaon may mga unsa to yung mga ginatawag nga pagkaon ganiha. Basta linotlot nga manok. Tapos lodang, gabi, angkag, and sayote, kasila. O unsa pa? O tanawa, asa naman po ni padulong ni nga dako naman kay ning dalanan eh. Nag-story ako. Asa? Nani isa? Hindi mo mapit dito sa matyan? Ay, tama day. Asa man talapit? Pabalik? Ito unahan sa buha. Sige. Dali naman. Nalimot ko ang kuda. Kanong Theodonze. Isa nagbantay sa buha. Kaya guys, please subscribe. Biyahe, panaw-panaw guys. Tama, biyahe panaw-panaw. And syempre, I am proud bago mo Tagabawa Incorporated. Yeah, subscribe yan. Please subscribe and click the bell button. And don't forget to follow the Facebook. I am proud Bagawa Tagabawa. Yes. So today is we're going to Davao City. Really sir? Yes. O mabanggaan mo ng sakyanan ba pag Sorry sir. balong. Close na. Sorry sir. Kinahanglan sundan nimo ng sakyanan na Sunday to. Okay po, okay. Sunday ba?
Yun na kayo kastorya. Timbangon. Ang Kani siya. oh. Pasado na daw. 你们我发动的呀，那你看，我发动的呀。Skill mo siya, you doing? Are you okay? Aha. Dili lagi ka magsige istorya mag-drive ba? Pag focus ba? Sorry. Sa man ka mag-drive nga sige. Sorry guys, sir. Ug makabundol ta. Dili na mo sir. Tanaw sa dalan no. Okay, sir. Tanaw lang, sir. Pagbantay gani. Actually, his uncle just died. Chris' uncle just Oh, died. tulay. Tulay na dia. Okay. Muhangad ni ron, bantay lang kag muhangad ni ron sa Ano kanan. sa burial, anak, Chris? Wala, sir. Wala. Okay na, sir. Oh. Oh, good. Ginana ba? Oh, kukuda ng sniper. Kukuda na. Kukuda kay nakaminos nga. His uncle ate a fruit, Bukoda. the seed of the fruit. Huh? Then 6 days poisoned. Uy. Then died. Doktor mo ka, sir. Gugda ba? Gugda. Oh, sir. Santol, the seed. The seed of the santol The seed or of the santol. cotton fruits. He swallowed. Hindi man kakapasa na. And after 6 days, he Ah, was dala kag bag daw? poisoned. Ha? Dead. Dala kag bag. Uy, na dia. Sayang. Hindi. Ala. Oh. Dia. Let's pay visit. So guys, dali na yung kutob nga vlog eh. Nalipong na yung ikabuhi ko. So bali update na lang mo taon-taon. Mag-ilis akong sakyanan. Bye bye. Siyalan, sir. Shalom.